Kana dong tawag ining pulong nga ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sumala pa sa ato ang tawag ining mga higala nga mga dili Katoliko, usa daw kuno na ka blasphemy. Ingon pa nila, matod pa nila. Yang problema kana magong pulong nga matod nila, ang sumpay ana mahug nagdili angay. Ngano man kay kana manggod daw nga tawag ining bulahan ikaw sa mga babae nga bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ato dong ginsulto ang Dios ana kay natawa na gud daw tawag ining si Jesus at ato pagada ng balik-balikon. Yang problema aning mo ang gitawag og mga tawhana wala makabalo sa teolohiya ug rason nganong ginalitok na sa mga Katoliko. Ngano man pinakauna pag may magutag og bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus, until now ginaprofess nato nga kining inahan ug anak dili gyud matangtang ang iyahang relasyon ug ang iyahang gitawag og koneksyon. Ngano man kay nagsugod ang relasyon ug koneksyon nga madayag nga makita sa tawag ining mata sa tao sa dihang miingon ang gitawag og bahal nga diri fiat ingon pa niya, be it done unto me according to thy word. So buti pasabot sa diyang mulitog ta nga bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus atong giprofess ang tawag in pagkamaupobsanon ug pagkamatinumanon sa mahal nga biyeden sa diyang miingon siya motuman unta dinhi kanako sumala sa imong gipamulong. Ikaduha, ato ang ginaprofess ang tawag ining kabubuton sa Ginoong Dios nga diin ang iyang anak gitawag og mahimong tao. Mabito nga bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ngano man kay ang unod ug dugo nga gigamit ni Kristo sa gitawag og pagluwas nato ug pagbuntog sa gitawag og kadautan nagikan kana sa dugo ug unod sa iyahang gitawag og mama kay wala man toy biological father nga to ang Ginoong Kristo. So buti pasabot dili ka na mamahimong blasphemy. Ngano man akong blasphemy na pagbugal-bugal sa Dios. Pagbugal-bugal ba sa Dios ang pagsulti? Sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan nga kining mo ang bataan na ay koneksyon sa gitawag og kining iyang inahan. Unya bisan pag nahimugso na nga atong Ginoong Kristo, bisan pagdako na atong Ginoong Kristo, bisan pag namatay na og nabanhaw ang atong Ginoong Kristo, nawala na ba ang koneksyon niya ngadto sa iyang gitawag og mama? Dili. Maunang ginalitok na to always kaning bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus kay gipahinumdom nato sa Dios kita mismo nga Lord. Nagpahinumdom taniya nga nagpakaubos ka sa imong kaugalingon misulob ka sa dagway sa ulipon nahimo kang gitawag og sama namo nga ulipon. Ug makasabot ka namo Lord kay nahimo kang sama namo. So, buti pasabot kanang pag-ingon nga bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus paghatag nagpagsimba sa Dios nga nahimong tawo. So dili na mamahimong blasphemy. Ang blasphemy din kanang magbugna og tawag ang mga pangunahon na supak sa esensya ni anang maong pulunga nga ang Kristo ug ang Maria hypostatically united. Buti pasabot dili gyud mahitabo nga managbulag. So mo nang magkatawa ko aning ato ang mga amigo nga sulpot ngita gina sila tawag anong pamaagi unsaon nila na pagkuan unsaon nila na pagligar ng maong kamatuoran nga gisulti sa balaang kasulatan o giadapt o gidawat o gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ana bante-bante ta mga higala may igsuon kay yun ang bitin maningkamot pinaon sa unta pagtukob niya pinaagi sa tawag anang mga ilang mga malamatong mga pulong matukob ang atong kalag ug maadto sa impyerno. Manang di ta pwede makigbatok ni anang moong babae kay ang babae kanunay gyud magmadaugon kay sumala pa sa Dios pagadugmo ko niyang imong ulo ug ang ikaw usab katong bitin katong yawa magapaak sa iyahang gitawag og tiod.